Sa makausan sa mga igsoon, mayo nga buntag o ang Diyos dalaygon sa walay katapusan. And then, naghatag pa siya kanato o kigayon nga din kita nakamata na sabi nga takna sa kabuntagon. Atong gipasalamatan ang Diyos tungod kay siya nagahatag kanato o panabang samtang kita nagapahulay sa kagabigon. Ning kabuntagon, magapadayon kita sa pagtuon sa iyang mga pulong para sulat sa balaan nga kasulatan. Atong manunduman igsoon, gadiyan, di na kini bago pastong pangdungog, gadiyan ang Diyos nagsulat sa 10 kasugo diha sa papan nga bato. Ang iyang gigamit niya sa pagsulat, ang iyang tudlo mismo. Iya kining gisulatan ang papan nga bato. Nga sa diha nga human siya nga nakasulat nini. Iya kining gihatag kang Moises. So, di modo nga igol lamang sa Moises nagadawat sa 10 kasugo nga gisulat sa Dios. O kining 10 kasugo nga iyang gisulat, mo kini ang sugo nga nagpahinumdom kanato ini sa kalibutan nga samtang kita nagapaabot sa iyang ikaduha nga pagbalik. Gusto sa Dios nga ang tao mahimong balaan, dili siya bastos nga pagkatao. So dunay sugo nga iyang gihatag aron mo kini ang tamdan sa tao samtang siya nagkinabuhi pa dinhi sa kalibutan. Ato ba manghinungdan ba nga kung ang tao mangawat presohon? Kanya kining pagpangawat na kini sa 10 kasugo, nangingon ang 10 kasugo ayaw pangawat. Ato manghinungdan nga ang tao kung makapatay presohon. So na kini sa 10 kasugo, nangingon ayaw pagpatay. Kung ang tao manapaw o mga presohon, naapod kini sa 10 kasugo, nangingon ayaw panapaw. So di modo, kining 10 kasugo o kini ang atong tamdanan nga din magkinabuhi kita nga Kristohanon. Din kining 10 kasugo uban kini sa atong kinabuhi. Tungod kay mo kini ang kanunay nga nagatudlo kanato unsaon nato sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Dunay may tawo nga ingon nga wala ni 10 kasugo. Baka kalaigsoon tungod kay ang 10 kasugo o kini ang atong muni atong tamdanan, atong basihanan sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. No? So ang 10 kasugo napo diri nangingon, remember the Sabbath day to keep it holy. So di modo nga sa Ecclesiastes 12:13 nga nagingon, kadlo kay ang Diyos o bantayan nato ang iyang mga sugo tungod kay mo kini ang tibuok katondanan sa tao. Mas bola ko igsoon, ang katondanan sa tao mao ang pagbantay sa sugo sa Dios. Ang yawa nagtuo sa Dios apan wala motuman sa sugo sa Dios. Pagpili motuman ang tao o nga iya sa Dios o mosupak sa sugo sa Dios nga iya sa yawa. Sino po na kayo sabto nagsuon? Kung mosupak kita sa sugo, ang atong kaabin mao ang yawa, tungod kay ang yawa nagsupak sa sugo.